Salmo 26. Ipaila o Ginoo nga wala ako'y sala, kay matarong man ang akong binuhatan, o misalig ako kanimo sa hingpit. Susiha og sulayi ako o Ginoo, o sisaha ang akong mga tinguha og mga hunahuna. Ang gugma mong walay paglubad, nag-uban ka nako, o nagmatinumanon gayud ako kanimo. Dili ako makig-uban sa mga taong limbungan, o dili ako makigsandurot sa mga tigpakaaron inyon. Gilikayan ko ang pagpakig-uban sa mga taong dautan, o ang pagpakighugoy-hugoy sa mga dili matarong. Nang hunaw ako, kay wala ako'y sala o nagsimba libot sa imong halaran o Ginoo. Nag-awit ako pasalamat o gisaysay ko ang tanan mong buhat nga katingalahan. Gihigugma ko o Ginoo ang imong puloy-anan, ang dapit diin anaa ang imong himaya. Ayaw ako glaglaga uban sa mga makasasala, ug ipahilayo ako sa dangatan sa mga mamumuno, sa mga tao nga kanunay nagbuhat og dautan, ug andam sa pagdawat og suborno. Kay sa akong bahin gibuhat ko ang matarong busa, luwasa ug kaluyi in taon ako. Nagbarog ako layo sa katalagman, uban sa nagsimbang katawhan, daygon ko ang Ginoo.